16,000 ka mga locally stranded individuals ang ania sa Dakbayan, Sugbo nga nagpaabot kano sa makapauli sa ilang mga probinsya. Ano yung report? Dire sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo kasamtangang nagpundo kining pipila ka mga locally stranded individuals. Mukapina sa usa ka buwan silang na stranded sa Pantalan kay wa naman matuguti ang ilang biyahe. Si Zamara Ahil gipapahawa na sa iyang amo busa wa na siya kapilian maong nagpundo na lang sa Pantalan samtang naghuwat sa biyahe padung Mindanao. Sa rasyon na lang sa pagkaon sila nagsalig apan usahay maproblema labi na kung baboy ang sudan kay dili man pwede sa mga Muslim. Ako lang gihatag sa mga kauban, palit, naipod ko kwarta, kay gawas na akong palit, mo lagi mahurot akong kwarta. Si Tincha Digia, padung unta sa Western Visayas apan natanggong gihapon sa Pantalan. Si Princess Trexie Ann Larmes, gikan pas Manila, nga mo pauli unta sa Mindanao pero kutubra sa Cebu ang barko. Problema nila karon kung unsaon pagsugakod kay wa na sila'y kwarta. Busa na nga sila og tabang sa gobyerno hangtod makapauli na sa ilang mga probinsya. Kaya nga hinihiling namin sa city government, yung financial na binibigay nila sa mga LSI, dapat ibigay nila. Hindi yung papaasahin na naman nila yung tao sa wala. Po, mabigyan po kami ng aksyon, o di kaya naman po, sana po, mabisita po kami ng mismong mga nakaupo doon sa City Mayor's Office po. Kasi po, hindi po nila kami maiintindihan hanggat hindi po nila makikita yung kalagayan po namin. Una nang gipadayang ni Konsehal Joel Garganera nga tungod kay naa pa sa MECQ ang syudad. Gihunong una ang pagpauli sa mga LSI. Apan giproseso na kuno sa IATF ang mga kinahanglan aron makapauli na sila. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.